Birada na punta mga bay. Aha. Diya tayo buwan. Taraw. Kining parotot. Tapos diya tayo gamay nga luto ato ning timo-timoon. Agoy. Kami kaya ang buwan di baris kape. Tapos ang atong luto kining kuan. Humay. Bagong harvest. Tulo ni kakaliro ko gilungag. Anduha wa pa maluto. Agay kainit. Tapos ang atong buwan, sugba. So, tapos ang atong kape kay kuwan. Kining itom. Bagay sa humay nga luto. Kamu dia mga bay. Pangaon po mo. Kay tugnyor mo kayo.